Upat ka managsuon nga girescue sa CSWD Lapu-Lapu City sa miaging semana. Human mireklamo nga gidapatan silang ama-ama o gibiyaan silang inahan. Gipaubos sa mediation sa CSWD uban ang inahan sa mga bata ug ang apuhan ini. Ato sa mediation gipahinumduman sa social worker ang inahan sa iyang mga katungod isip babae lakip na sa iyang responsibilidad isip inahan ngadto sa iyang mga anak. Ani ang report. Wa kapugni sa 15 anyos nga anak nga maemosyonal dihang misaysay sa kalisod nga naagian nilang managsuon samtang gapuyo sila sa datag maribago uban ang ilang inahan ug ama-ama. Kay way trabaho ang ilang ama-ama ug upat sila ka managsuon ug may masusupang anak ang iyang inahan ug ama-ama, busa na pugos na lang ang dalagita. Pagsud og trabaho isip katabang aron makatabang sa pang-adlaw-adlaw nilang kaon. Kailangan ko tanatag kay akong igsuon niya na nati. Huwag ko'y kaon. Nangyana ko na asa naman hindi sila. Kanakuha nga tagnibayad sa utang niya. Ako nga tabi niya ito kay 1.5. Nga na taga-kinsinas. Niya trabaho ba yung nagtalo. Ang tudugan din ko nagagonda ito na nga na ilang style. Di niya napakamagtarong ng mga igsuon na ako nagkatagmang ko. Daan ako ni ingon nimo sa una ayaw pa narbaho. Ako rin manarbaho pero ikaw joy gusto mo trabaho jud ko. Unsa man sabi lisod kita ang takas utang ni na-initiate na lang imong anak ka mangita na lang yung taon siya trabaho. Sige ang pagdaho nga matiman niya maigsuon wa di ay natiman. Ya karon Gawas nga magutman ang iyang mga igsuon, kanunay usab silang madapatan sa ilang ama-ama, ilabi na kun kini mahubog, ug may mga higayon pa nga manghikap kini kaniya. Busa dihang nadapatan na ang ilang kamanghuran ug nakulatahan pa ang ilang inahan sa miaging semana. Nakadesisyon silang mulayas uban ang ilang inahan ug nag-abang sila og balay sa Barangay Pusok. Apan human sa 5 ka adlaw, giapas ang ilang inahan sa ilang ama-ama didto sa gitrabahoan niining factory ug gibiyaan silang managsuon. Niyadto siya sa iyong laki niya. Ato pagunin niya, sulti siya na kung magbalik siya. Hindi na ba'y ganahan ako nagsuon, pinatruma, beto sila tulong. Atol sa mediation, gimaymayan o gipahinumduman sa social worker ang inahan sa iyang katungod isip babay, lakip na sa iyang responsibilidad, isip inahan ngadto sa iyang mga anak. natay balaod nga gitawag og 9262 violence against women and their children. Dili pwede ang laki na yano-yanuhon tagpasakitan sa taon ta, physically abuse, ingon tag bubo kang inahanak ka, wa kay silbi, psychological abuse, dili man na siya pwede. Pwede mo siya pasakahan og kaso anak. No. Ya ikaw sa imuhan ning talikdan ang imong obligasyon sa imong mga anak, pwede ko kang file ng kaso 7610. Neglect sa imong obligation sa imong mga anak. Bisan sa kalinghod sa pangidaron, apan hingkod na ang panglantaw sa kamagwangang anak. Ma, ay nang balik ni Papa mo kay magbalik pa yun naman ta bahalag maglisod ta basta lito ta. Wala ka kayong miamahan man niya. Imo lang niya na piligon na nimo ang laki. Isip pagtapos sa mediation, gipapirma og kasulatan ang inahan sa iyang saad ngadto sa iyang mga anak. Apan ang kamagwangang anak, miinsister nga ipapriso gayod ang ilang ama-ama. Ang inyo na lang gusto mahitagbo karon lang ga is Mapapriso na yung laki. magpapriso na yung laki. Di na ko ganahan na magtanong sa uwihan na kulatahan mo daga na sa Kay dawa pa sa saktong pangisip ang inahan tungod sa mga problema na hukman sa social worker nga ipaubos usab sa stress debriefing ang inahan ug ipatawag usab ang ama-ama aron mahanay usab ang reklamo sa mga bata bato kaniya. Daghan man tag iproseso sa ilaha kay ang mama murag blanco, wala pa siyang state of mind kay naglibog pa siya nga. Kailangan pa siya natong i-counseling together sa iyang mga anak nga para kung mag-uban na sila dili na gyud mabuwag ang ilang inahan nila. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.